kasinatian sa mga estudyanteng gisudlan sa daotang espiritu ni Inesita L. Tiakap. Ako si Jason Labado. Ang kwentong ito ay nagmula sa poblasyon Dangkagan, Bukidnon. Ako si Inesita L. Tiakap, kilala diri sa among lugar sa poblasyon Dangkagan, Bukidnon, isip Ante Ising. Gusto na ko ipaambit ang usa ka kasinatian nga nahitabo sa among eskwelahan sa among bukid. Usa ka talagsaong panghitabo nga hangtod karon among gikalibgan. Sa among eskwelahan, naay 3 ka estudyante nga gisudlan sa daotang espiritu. Inighuman nila og klase, sudlan sila. Giampuan ra sila matag higayon, pero pagkabuntag, mubalik gihapon ang ilang kahimtang. Tungod sa kahadlok ug kalisod sa ilang sitwasyon, napugos sila nga magundang sa pag-eskwela. Mga high school student to sila, grade 9. Dili kini kasagaran nga mahitabo sa among lugar. Usa ra gyud ka panahon nga misulod ang maong sitwasyon. Usa sa mga estudyante ang pinakakuyaw, kay musaka sa atop sa balay ug muambak. Ang ikaduha, maglingkod lang bisan gisudlan. Ug ang ikatulo, magistorya lang pero dili sab muliyok og kusog. Gipatambalan sila, apan murag wala gyud nakatabang. Gipadayon lang ang pag-ampo hantod sa kadugayan, naundang na ang ilang kahimtang ug nangaminyo na lang sila og nangaulian. Karong panahona, normal na ang dagan sa klase sa among eskwelahan. Wala na nagapakita ang mga daotang espiritu ug ang mga estudyante wala na mahadlok sa pag-eskwela.